Miatubang karon sa korte si kanhi Capital Consultant Byron Garcia nga gikiha sa anak ug umagad ni Governor Pam Bariccuatro. Arraignment sa usa sa iyang mga kasong giatubang nasibog. Si Nico Sereno sa report. Nagkaabot sa RTC Mandaue si kanhi Capital Consultant Byron Garcia ug ang mga mikiha kaniya. Managlahing kaso kini nga gisangat ni Capital Piso Consultant Dr. Nikki Catalan ug ang iyang bana nga si Dr. Janos Vizcaino Jr. Sa kasong Cyber Libel Act nga gisangat ni Catalan, gitakda unta nga i-arraign o basahan sa kaso si Garcia kaganihang buntag. Apan wala madayon kay mihangyo ang iyang kampo ug re-investigation sa kaso. Rason nila, wala sila kasubmit o counter affidavit sa piskalya. Samtang sa kaso ni Dr. Vizcaino nga una nang mikiha batok kang Garcia tungod sa giingong pagdaot sa iyang propesyon, nilingkod ang doktor sa witness stand na sugda na apan ipadayon pa sa sunod higayon. Desidido sila nga ipadayon ang reklamo. So these were accusations made about me as a private citizen early last year. These statements were untrue. They were hurtful, humiliating, and meant to cause distress. Naanatan dali sa court and we're given the opportunity to substantiate and prove the allegations. So naananan siya sa court. Let's give the court the leeway to fairly appreciate the evidence and the arguments. Samtang dihang gikuhaan sa iyang habig, limitado ang statement ni Garcia. Statement lang sa Akong statement lagi, tanawa ako ang Facebook page adto ko mo state unsay nitabo rong adlaw dire. Ang akong victory rong adlaw ako na state ron. Victory survive. Tanawa lagi unsa di mo kasabot. Sige lang survive. Nico Sereno, Balitang Bisdak.